Ever since the day that you went away, you've been sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers. Hello guys, good evening. Good evening, good evening. Nga na siya guys, kanang gikutasan ko. So, time check is alas 10 na sa gabi eh. Kan mo ko ni atin og meeting. So, pag-uli, gikutasan. So, ingani ni guys, nagkaon ko og na may pagkaon sa ang anak na salin ni dya guys na itlog o kanon. Ang gitiwas guys, kung gigutom ko. Salamat po sa ang anak guys na gibinlan ko niya og kuan kan itlog kay napako nakaon. Kaingan ko na ko kanon ni kulit kay gutom na ba ko. Grabe nakdo sa taang. So dyan guys. Tumba ko alas 6 to. Mga city. Ang natin ko meeting, natapok may alas 7. Nasugod may mga city 42. Naman may mas maybe ako pinapin na alas 10. Mauni karoon pag-uwi. Gutong. Naman gihatag na snack, McDo. McDonald's na burger o soft drinks. Dahil man lutong kaon ka luto guys. Kung bastusan lang naman din ang pag-uusapan dito, sigurado ako may mas magaling pa sa akin. Tumingin ka kaya sa This Wednesday on The Legal Life. Man ako guys, naman nagkaon. Naginom na ko o kuan guys. Sorry! Milo. Oh, gatas dahil guys. Oo! Aba! Ako nang salin ng itlog sa ang anak guys. Nagkaugma sa buntag. Ito na saan? Papakulong ko! Pare! Makaon na po na siya guys. Bakit naman? Siya na po yung makaon. Ako rin kasi yung nakatapon nito eh. Ayoko makulong. Busog na ko guys. So, ginam ko gatas. Gatas na siya guys. Kaya gabiin naman. So, maggatas ta kay Aron. Manahan ta matog Huwag na ba? po kayong umiyak. Pasensya na. Naghiwalay kasi kami ng boyfriend ko eh. Ngani ko guys. Way kape nga. Ano na kayo? Non-scope Sumama na po eh. kayo sa akin. Ha? Kuhan ang imnon. Saan mo ko dadalhin? Gatas. Sa labas. Tumutulog Magpagatas pa ta guys. kasi bawal po tubig dito. Sir, patingin mo. Oh, sir, bawal po to. Ano ba yan? Pati ba naman mouthwash? Bawas sa imalti? Actually, bawal po talaga. Pero sige na ho. Parang kailangan nyo talaga eh. Yummy kayo guys. So, salamat guys sa pagtanaw. Nabusog ko guys. Oh. Busog much. So, inagiman na din kaon. Magilis ko o pangkatugay. Magtutbrush ko. Kompleto na tanan kay Aron. Tubig. Umata na po ko o alas 4 Oo nga po. media guys. Kaya Pero, magtrabaho na po. dito? Gamay na kinatuban guys. Sige lang. Exit Mo po din kasi wa ito. kumutubo guys. Di po Kay ba kayo marunong magbasa? gamay na kinatugan. Okay ra kay nagkayod man sad. Nagtrabaho man tuta. Bye-bye guys. Thank you sa pagtanaw. Good evening sa tanan. Good night everyone.